May mayat kumamit lang, nagkasartapay nga muna sa kaagabroad, Celine, bakit? Maitantan man ti panag-apply kung ano agkasarata Rodelio. Saan na bali? Ta saan kamat nga isuksukat lakay? Kun agdendin na tamutin, iso ama ko na nga agasawatan. May mayat kumamit lang, ano agkasartan. Tapno agbalinan aligal ti panagden nata. Kat, di mataktak manan ti panag-apply kon nga agabroad lakay. Taado ti proseso ti panagkasarkat. Sana palin Sumaronon tong asikaswam ti panagabroad mo, inton malpasan ti kasarta. Ay, kaya't ko kuman ti maka-abroad lakay. Ang malaa. Unaan tapay nga rod nga asikaswan ti panagkasarta, Rodelio. Welcome to Jenna Almoyda Drama. Anya? Kasar? Kaanon to paya maka-abroad ka no may tantan ti panag-apply mo nga trabaho iji balasiw taaw. Kastamot nga minti kayat ni Rodelio, tatang. Ay saan? So ka ti patpatsi mo? Da kamay adadakil mo ti dengga ti patsi. Apay, anya dinangag ko si Lane. Asino tagkasar? Dahita anak mo Ibagbagak anuhit din jay live-in partner na nga agkasardan. Anya? Kahit sana yung agabroad ka. Wala nang. Ngam unaan mi kanong asikaswan ti panagkasar mi kin ni Rodelio. Ay saan? Kasar nga? Gapo agabroad kan kayat nakan ngay kasar. Amok ti plano na. Ti kayat nagkasar kayo pa'y nga umuna sa kagabroad. Tapno adda pang tenglan na kan ka. Tapno isuntulaan ti papanan ti sweldom no adda ka ni jabroad. Ha? Ud na o timbaga ti ina manakaw. Isa baybay ampay takasar. Dumteng tulat na dayta. Anya tamaw. Amangan no adda kanton ijay abroad kat agbisyo ni Rodelio. Agbabae, kasjay. Saan kanto amarigata lamang isinakin ko no kaskasanaw? Ha? Wow, nanak ko. Denggan na kami itamam tapag saya atam ti pampanunutan may. Ado nga may nanti nadamdamag may nagab-abroad ti asawa da. Ngam, nagsina da. Iso nga amangan no kasta kay tumagan ni Rodelio. Iso baybay amang pala ta kasar-kasar. Unam kay di ti panagabroad mo. Nanang. Asinaw titong palam. Jay live-in partner mo, wano da kamay, adadakal mo. Da kayo tatang. Nanang. Nasayaat nga raud. Kasta tinatulnog nga anak. This drama is owned by Jenna Almoyda Drama. Alangarod Sikat ti makam mo, Celine. Narigat mo't na ipilit ko ti kayat ko. Diyak kayat nga agapata, bakit? Agyaman nga rod ta maawatan na. Sana bali, tainton agbakasyon na. Isunton ti panagkasarta. Oo na. Nay, agan anad kay ti pagilya na papanam, ha? Di mo baybay anti bagim ijay. Wen, oray si ka. Agan anad ka mat dito, Rodelio. Agsingsingpet ka. Di kagbababae. Diyak to maaramid ti manglipot ken ka, Celine. Amom, no kasano ti panagayat ko ken ka. This drama is owned by Jenna Almoyda Drama. Uray da kami latan ti mangitulod kan ni Silin ije airport, Rodelio. Tamo mimot ama kumikom kay je garden mo. Ha? Uy, Rodelio. Busy ka. Iso nakamilatan ti mangitulod iti anak may. Inkakit di sibugan na itimulam tapno saan malaylay. Nakasibugak mo't din tatang. Ano ti rumbang aramidam? Di bikayat amataktak ka. Isong agbatikan. Da kamen ti mangitulod ka ni silain. Awan problema iti dayta. Maawatan da ka, Rodelio. Nay, Silin, di mo liplipatan ti bilin mi kan ka. Da kami ti dadakkel mo. Iso ada kami ti rumba nga pangipaw itam to iti swildom. Nangagmaw, saan laanam namin saan kan namnamin doang nga imbagami kan kadayta. Sapay ko bata, di mo liplipataan. Wen tatang, nanang. Laglagi pag akanayon dagiti bilin nyo kanya. Dakdakkel ti karbangan mi kan ka anak ko. Tanak da ka. Kan, saan kayo nagkasar ka ni Rodelio? Isungawan karbangan na amangalay ti swildom. Una, tagswerten ngayon, may sukit din ti pangipaw. Itabi ti kwarta.
Da kami tinagrig-rigat kan kay di basit ka pa lang. Aging ga di makkel ka. Wana, agasam matipuyat tay di basit ni Silin ngayon niya lakay. Pag sinublatan tay idi nga isala, nukas di nga agmangit-mangit. Kano agsakit ko nama. Di tamat maturog ide amang tartaripato ken kuana tunggal agsakit. Kan malagip mau idi bumalasangan ka nagsakip manan. Inob-ubam idi nga impalugan. Tawang mga rod kalsada idi ama paniji balay. Wala. Nagdagsan nga rod iday. Ta medyo nalukmag idi ni silain. Kano mapantayo idi ijay ili. Kanayon tangay gatangan itay ayam na. Patibado kan sinilas na Kano agparti ka idi itinitib a manok. Ilaslasin mo ti dwalop po para kang kuana. Wala. Talab na labta ngamin ti anak tabakay. Ala, pagyamanak dagita akin na imbagyo kanyak, nanang, tatang. Di kay madanagan, tung palag ti bilin nyo. Da kayon to, ti pangipaw itak iti sweldo. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Hello, anak ka. Thank you, ija impawit mo akwartawan. Nairwarmain. Ingkay tumat ikan ni Rodelio tatang. Tapno adda allowance na. Ha? Apay, awan kwarta na ay Awan, tadi pa'y nakalako iti mula na. Ala, ta itkakto nga raw. Tapno awan mo't may bagbagana. Kat, kumusta di manugang iyo, tatang? Ay, kat kasjalata Istambay lata, anak ka. Saan mo't nga istambay ni Rodelio, tatang? Adamot garden na. Manumot lat kita na ijay ngay. Di mo pala sinaan na di alalakay. Ay, saan Ay, ayatat di manugang yo. Diyak ka ba ilan asinaan, tatang? Awan na pinta sa masakbayam ken kwa na anak ka. Isong agpanunot ka na imbag. Uray ta di kay paimot nagkasar. Nalakalat ti panangisinam ken kwa na no kayat mau. Sumapul ka kiti foreigner, may mayat pa. Anya? Tila ibagbagayo mo, tatang? Katagpasumat, talaga siguro anay turturong asaan kayo magkasar. Tapno nalakalat pa nagsinayaw, anak kao. Adto ti kwartam no dahil. Ha? Agyang manak tatang. Ibaga medjay anak may, nga inted kaun ti kwartam. Ungon tatang. Ibagak to no madamdama. Apaya madamdama apay laang. Itan Awaga maun tadak pa ditaw ita denggak ti ibagam. Ha? Mabit lang nga raw. Ta anak ti cellphone ko tatang. Di mo dak nakamati na numanaw tinted kaw. Basta ibagam anaawat maun. Uwan tatang. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Manot intad mo nga ije manugang mau. Manugang nga. Saan tamot ang manugang na dyan? Saan da nagkasarit siya anak ta? Ay wanan niya. Kahit manunga raw ti intad mo ije saan ta manugang. 800 lang. Nagdakilan. 5 gasot kumalaang Italang mat nga 800. 5 gasot taon no sumarunaw. Nagswerte kay di day dya lalaki Jay lagor oray ti kwarta ti anak ta tararamidan na. Mun garod dilagbay. Di pa lang amin sinaan jay anak ta. Kaslag bibisin mo ngamin iti lalaki dya anak ta. Jay katis tambayan ti kinay kaya na. Mun garod agbabae la kumatap no maupayan jay anak ta kat sinaan nat. Ay talaga maupay ni Silin no agbabae ni Rodilio. Agbabae ko mga raw na dya Rodilio. Kayat ko kumaapatarimaan di kalkalapaw mi ken Rodelio, tatang. Apay gay, kit di kay pa mo't nagkasar ka ni Rodilio. Agkasar kayo pa yung umuna sa mo patarimaan ti balayaw. Kaanon tupay ngay. Mayat ko man numarugyan itan, tapag isunto asang petak no agawid Ay saus, delikado ti pampanunutam silin. Anyat amaw, amang agbabain to ni Rodilio katasina kayo. Amang aguman na ti balayaw.
Ha? Iso di mo pala papintasan jay balayaw. Di mo lamaw. Dito kiti balay tayo ti papintasan manakaw. Ha? Balay tayo na itaw. Nakasigurado ka ano to'y balay tayo ti patarimaan mo. Bay-bay ang pa na di balayaw. Tanay. Ang mga nung sina kayong tumot lang iti na jarudilyaw. Tanay, kanayon ti pagwapo na. Basta makita, nakapumada. Nakatakin ka nakabangbanglaw. Madlaw nga da pagpatpatsarmingan na. Anya? Agringkan. Ay, Ay na, ay, apay aya. Nakasapsapa pay lang. masapat ta arumwar. Ha, papananta. Intay ruwarti kwarta ngayon pao iti anak ta. Kan intamot tin agsapay. Kakaisuna nga damanin kwarta ta. Ay na, nagsapa kaya. Uy, tapno makaaduta. Ay, Inta pa'y agpaparlaor. Di mo't agpakulot ka kunam. Ta inak mamot agpapukais kan agpakulor iti bukaw. Tanay, aduman ti upan kaon. alang arod. Ang mga tapay asa tarumwar. Ay, saanan. Ijay tanturor ang mga anay. Adamat kwartata. Sige nga rod ah. Agmurmurayak biit sa kagrubwat. Ala, awam mo nasambot talugan ng lakay. Pagluganan tan ngay nga agawid. Nagloko mo't nagita aluganan. Nagsapadamot ang nag-aawidan. Agaguray ta ah. Amangan no adag subli no madamdama. Awan maoray maon iti kasting nga oras. Intakit aghotelan. Anya? Adamot kwartata. Ay, sa bagay mo kidi ah. Ngamamangan no nangina. Sayang ti kwarta lakay. Ada amaw ka nalaka pagturugan ta. Bakit? Budget meal nga inday jay. Apay nga mom dagita. Siguro naturog ka dita na niya. Asino ti kadwa man naturog dita budget meal nga in? Ay na, agatap ka man. Mangmangag kula ka na iti kumpare no agistoryada. Anya tamok di tangay. Mala, mapantan iti ibagbagat ti kumpare anala ka pagturugan. Darasam. Ay, asino da ka di? Aglaklako akiti tinapamanong. Gumatang kan. Presko at tinapadag ito'y. Da kami nga mintagar aramin. Ha? Sagmamanungay. Nalakalaang manong. Ada nakakabila price na dita ni. Kita mo. Sige. Mangalak iti dua, takaasi kamot. Nagpudot ang magmagna ka. Wang nga raw. Isa makilino nga mampay lang na mabalin manong. Kan makino umakmata na. O sige. Mabit lang nga din, tayalaan kay ti danom. Lakay, ada nakita ka babae di balay da Rodilio. Anya, babae. Asino ang babae? Tsaka mo ah. Chicks na siguro ah. Nakatugaw mo iya balkonda. Nene. No kasta adda babae nan? Napintas a babae si ka. Ingka kadikitaan. Agin lalabas ka. Tapno mapanagnagam timbagak. Sige, mapanak man nga raw. Dahito yan, tururayin tagun daway bakit? Sigurado nga sinadan iti anak ta, no kaskasanaw. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Puno gayam ti imbaga ni bakit? Dagijay, dagiti dua. Presko mo't lang dagiti lako, maday. Wala manong. Manong tawar ko nga. Sige, libre ta may isan. Tasuki ka magtan. Kanayon ka gumatang itilakok. Ang laklakon samot ng gayam. Saan na at chik samot? Alam mo na, Agam oray. Palak iday tiladawan, ta isin ko iti anak may. Preda na may isa niya. Ibagak ababae na dayta. Pagparparangan dalang aglaklako dayta ababae. Ngam chicks ka di jay asawa manak kaw. Anya?
Saan ang mapagtalkan na di alalakay? Iso alipatam kitain. Mapilitan aksan ang mga klon kadagiti agdat-daton kanyak, tatang. Ha? O ala, mangpili ka ni tibak ng anak ko. Pilyam tay adot kwartana. Tapno saan ka na maparigat ngagtrabaho dita abroad? At dado abak na ngagar-aram kanyak, tatang. Nalawat idagada. Mangpili kan atay sunto ti pakiasawaam. Baybay amo na di Rodilyaw na nakurang mo't ti diskarte ti biyag. Isukat mo kidain. Nay, madamamot gayam ti pan nakatarimaan ti balayo na nang. Awan takayat ni sila napapintasan to'y balay may. Tapno adda ka no pagawidan na no agbakasyon. Ha? Apay ngay may ka? Kwa? Diyak ngamin makontak ni Celine. In black nakmat na ni TFB. Nay, agad anya mo medita nga eh. Mabalin ti makiawag iti cellphone niyo. Kasarita ko man ni Celine. Ay, adda na ibaga nagayam kada kami. Diyak amo ano na ibaga nakan kada itoy. Ngam na kuna na adi na kan kayat. Di nakakano ay ayatunan. Anya? Tapno mapanag-nagam timbagak, sige. Awagak ni Silen, tagsarita kayo. Alaman na nang, pang-asyo. Apay nga yakas yemot ng timbagbaga ni Celine kanyak nanang. Kawatam tigasat mo, baraok. Nalabit, saan na da kayo tinaikari para ititunggal may sa. Apay yakas jilat kalakanakan ko na tipa nang isukat na kanyak. Awan mabalin mo Awan kamat mo itanak may, tasan kayo mata nagkasar. Ha? Isungaklo namon, tigasat mo kan ni Silen. Sumapol ka matan, iti sabaling ayatan. Hello, nanang. Agawid ako iti mabiit. Ngam agdiretsong ak ijay balay tinobyo. Nay, apay ngay. Dito'y balay ati umuna pagawid, manak ko. Saan? Tasabten nak tinobyok ijay airport. Kat agdiretso kami kano nga agawid ijay balay da. Tayam amunak kadagiti dadakkel na. Anya? Sige, nanang. Impakaamok lang ti umadanin a panagawid ko. Bye. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Saan nga tan nga agsumli ija abroad janak ta, bakit? Saan sa kanumutan? Saan na palubusan tinobyo na? Manipod si Mangpet, manipod abroad. Saan na nagpakpakita dito balay? Uwin nga rod Kan manipod na gawid, awan makukwartan. Pati to'y balay ang narugyan ang mapatarimaan kumasaan na natultuloy. Uwan nga rod Hanggang murod ko mamanan jay anak ta. Diyak mo na niya't desisyon na. Tadimat umawagan. Ha? Ada tao ba kay? Nanang! Tatang! Lukatan nyo na ito Ha? Nimot silin nga anak ta day jay. Ay, mabit lang anak! Umayan! Apay! Anyat na pasamak gan ka! Apay ka sa tilangam! Adapay black eye mo! Naimbag ta nakalibasan. Sa dista ginagbalin anobyok, nanang. Aniya! Awanan baen at alalakay. Idarom tayo. Naging sisingput lay di damo. Ngamidi agbaybayang. Rimorti pudno nga ugali na. Kanayon nakakabilan. Kanagaraaramat iti may parit nga agas. Aniya! Mabutang ang mga nusurutan nagdito Ay, di ka mandanagan anak ko. Da ka may timang protektarkan ka. Saan da ka abay-bayan? Kumusta matan ni Rodelio, tatang? Awanay, di ti lugar tayo. Manipod sininaam, pimanaw mo tayo. Iso nga awan agnana di balayaw. Anya? Ayan na nga, tan.
Awan ngamin kontak ko kan kuanan. Jak amo ano, sa dino tayan na itan. Gapo iti napasarak iti nang isukatakin ni Rodelio. Makonsensya ak gapo iti panang isinak kan kuana. Ay, ore na kami Makonsensya kami mat iti inam. Ngamin, da kami tinangdurog ka makinobyo iti sabalay. Katnay, nakatumpong ka mat gayam iti loko alalakay. Agawid akpay, tayo nakitaan ti balay mi, tatang. Nakataptapo kan dito unag ti balay. Kan sabalin ti angot na. Ta nakasira ngamin amin ari daw kan tawa. Ay, agdalusak dito ay. Asino day ta? Asino nga ta day ta? Saan mo't asumban? Inak man lakitaan niya. Naimbag nga oras mo, Celine. Rodelio? Kumusta kan? Kastoy, nasaya at matan. Namuak iti kasinsin mo ti kaadamon. Kan tinapagtang mo iti sigod anobyong. Ha? Iso ngay mayak, tabarang maornos tapay ti amin kadata. No kasta. Kaya't naklata nga uray kas jay ti inaramid ko, Rodelio. Ngamin, si kalata ti ayatek. Aklo nakirelasyonak mo't iti sabali iti sininaanak. Nagsina kami mo't lang, saan kami ngagkinaawatan. No siya, kaya't kalata, Rodelio. Kat pakaragsakak numaawat nakmanan. Pakawanan na kumaga po iti inaramid ko iti kalabas. Napakawan kan Celine. Ay ayatin ka. Ay ayatan ka mat, Rodelio. Luis, Barok. Ay, damag ko nagsildukan san. Mabalintag singil. Unay, di yun maiturturukan tatatino. Kasapulak met ngamin, Barok. Taigatang ko matitilako. Manoy ati utang ko, tata. Limagasot lang met kidi, Daklaba nagdaytan. Dayta limagasot ti paspasabat mo kanya akong, tata. Pasensyakan, Barok. Way, bayad ako. Tapno awan may bagbagam. Uray ko mano 5,000. Limagaso mo lagayam. Dito ti bayad ko. Tita kayo. Na, magluloko tayo taon. Ninapayawat na yung pagmat. Masakit tinakam nang agbayad iti utang na. Agutang-utang kayo no nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kide. Kung namutlan asino ang baklang tayo tatao mo. Ha? Nay, Pagkiling? apay, asino ti ka, apam, Luis, anak ko. Dahil di ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknanganan, huwag sasaw. Bayalan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwada. Apay, akas tatim bagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti Rick, sano masagit iti lugan ti Rick na. Agungat. Apay, kukuha na iti kalsada. Pag nangarog nga iti motor. Pagtaya bagki din. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ugali day chay anakay. Pasot siguro na ati panagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti nagalas ti ugali day jala kay Malala, baybay amon. Ingka kaamanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta maning. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne, iti kalman anak ko. Amuyo mat asan asumrag ti fis iti karabukob ko nanang. Jak manganang, nabsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asidaem, anak ko. Malala, mabitlaan.
Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Alright. Umanak ka manay. Ninanang ko na ya. Manuti ka siya kwarta. Ibagam ta, ikan ka na lang. Ha? Apay, nagsweldo ka na yan. Wala na lang. Iso nga ibagam no manuti kayat mo. Dated ko rin ka. Yag mo amin ti kwarta mo, tay dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Nareglado na na. Nonya tikid daw tinakitid ka. Toy, nanang. Kukam amin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartek, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samat lagbalin ang nalailo ni Manong no nakainom. Wan nga ro da, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot day tanga arak anya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat ti epekto ti arak ni Manong Luis nanang. Wan awampay ki di ti kaapanan mabartag. Angam no limpyaw ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartag. Iso na laeng tano kanayunan na mga ro ti uminom ay amangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pabagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan dakman pa iti sangaribo yun nanang. Anda ngamin bayadan dagiti apo ko yung iji pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa'y laeng tay kwarta ni Manong mo Sige nga ron nanang, sana balay, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo, anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na no saan anabartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na nanang tasyak ti mangidulin. Saan, anak ko? Ang mga numagastos mo. Sa nga laeng ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyo. Saan apa nagimot, Marie? Ngumadnapay tayo aglat-lating utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Idi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam din sama dagsusweldon. Tadi kamot makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. Sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang Tane, malugi akmat no itid ko amin ken kaalako. Agbayad ka kuma. Uri inutom abayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayagbayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumamanen. Iyan, tibalay da kumparik tata. Ewan, mano tayo utang ko ka? Bayadak ma. Ay, awan utang mo kanyak, Luis. Oh? Imposible Ang mga no nalipatam lang, tata. Mano tayo utang ko dito istorma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti ado ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, manuti utang na tata. Ay, adu nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayad akong ti utang di kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Amangan no, bartek mo lang dayta. Asa? Manuti utang na. Ibagam, tambayan ako. Kasi maday siya kabsat ko. Patkagday siya kabsat ko, tata. Iso at tulungak.
Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailahan. Ha? Ang kwa? Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Oh, adtoy Tata. Inton sumaron naman ng titanduma nga utang ko niya. Ay, uwan. Uwan, Marie. Ayos laang. Nasaya at nakariing kan Luis. Nabarbartek ka man ay nasimmangput idi kalman. Nagsweldo ka idi kalman. Saan? Ang mga no, inyinom mo amin ay nakwarta. Diyak nga ron malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti tayo dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Ay na, day tangamin timadikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak ka. Wano? Narigrag ko nga ta. Nay, ang mga mo no, ingatang mo amin iti arak. Saan nanang? Tadya katrabawak tinagilibre itin shot me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon nga eh. Diyak nga ruda mo nanang. Diyak mo tin malagip. Kaslaad da ng tudak. Diyak malagip no asino. Ang mga no di katrabahwab. Ang mga no impadulin mo kunkwa na. Ay. Damagag to mga agpaisugang kwa na nanang. Di na mo ka no malagip no asino dyan ang tudan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay? Napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imo nga road. Uray kumaano impadulin na laay. No kasta, talaga nga ron nga addadag itay mabarte. Adidan malagip ti inararami daan niya. Ay na, pudno day ta. Kat may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigireg na. Diyak nga road amaw. Nga maiputeng na mulat nga ibaga kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwarta na. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amanga no impartek na kidin palusot na laang daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, Tata Tino. Ay gatuan anya ti utangam. Ni, itaman pa akas laganado kayong agpautang? Ha? Si Kamat. Sigod mat. No ngay may sa akaban man nan abagas ti utangag, okay lang? Ha? Ay, oo na. Basta agbayag kawan. Oray inu tumabayandan. Tinapatag, makabayad ka. Alangar Tata, may sa akaban ti utanga kon. Agpaunaak manan inton umay alawas. O sige, awan problema, Marie. Nene. Ni Luis ti lumabas. Kat may basabasi nga magmag na. Ay, padagasik man. Luis! Barong! Lumabasak pa eh. Dada! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Ngate bagayo. Tata. Nabartik man ang dayto. Nagagat nagbayad iti utang na nung kastuya na bartik. Luis Barok. Naurnong man ngamin ang ti utang di kabsat mo. Amangan no kayat mo abayadan. Nagsildo ka man siguro manen. Oo na. Manote utang ni kapsat ko ya. Bayad na kami ng dada. Mapit lang, talang tilistaan. Dahito ni, kita 5,000 amin, Sige. Bayad ako. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papapadan ti swildaw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Nagin-inom kami. Iliblibrida. Kahit, ayan nga rin ti swildaw. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siya nga rin malagiban na na.
ang mga nung narigrag ko man na. Hay, liklikam man nga minun ti arak. Amangan mo't nulukluk wenda kan dagiti kainumam. Amangan no isuda ti mangal alay ti kwartam. Aha. Saan na siguro ang maraming ti kastananang? Damagam tuman nga rod kadakwada. Tamangan no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti panagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo it amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-displik amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Saan na siguro pa nagtakaw di kasto? Tadyak mo't taktakawin ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tata Tino! Imado tila ako yun Si kamag gaya mari. Umutang ka kadimanan. Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng tayo utang mo. Wen, tata, tani. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Kan mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. Okay lang mo't kanyak. Nala, bayadak pa nga ti utang ko. Makitan to no umutang ak manan wenno saanan. I love you, Nana. Hey, saka mula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta, Nana. Ikawan yung mau no ada ta iduling ka. Siyak ti mangiduling, iti kwarta. Toy, Nana. Nagsuldo ako. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya? Ay malumay, nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo yung simbahan, Nanang. Tayo nakmang tidi ti kwarta. Ha? Alagi din, Nanang. Agsukat kayo. Tayo yung simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumalawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsusildo mo di asawam. Orang nga rin ti masusweldo na manong. Alan apay no saan ka nabartag na kay memot ka. Gumno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Ibaga mi di asawam, tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno maipain na dagiti kasapulan yung nga agiina. Jay na nga raw jay kabsat mo anak ko. Sala na lambing mo kanyak no nabartay. Agay nga agay. Angam no nausawa na kaslaawan lang. Naimot pa'y ako nayo. Garud Mayat sangag pa'y suno kanayon amabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin akaasi no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabas apan nag-inom iti arat. Sa bagay matkit di Angam kaslag tinuma nga rod ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti suldom ngay, Luis Barro? Apa damdamagan nyo, tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ay kwa, ada pa ila utang di kabsat mo. Ne, apa yung sakti singiram ngay? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang nga. Ha? Ay, ne. Madinsa talaga ti jar mo Nung saan ka nakainom? May mayat sa nung nakainom ka. Sasawin nyo mo, tata. Kasusamot nga aldaw, ti pa nagsusuldoyo. Saan? Hoy, awan nas ka na bayadaking ka, tata. Awan utang ko. No kahit mo, ilibre ka ti siyat ita. Kahit mo, importe ti isat ta. Impaw iti ka anak kakidya abroad. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yo, tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Bunak no nakabayadan.
Saan pa'y barok? Imutang mga minmanan. Manoya, tambayan ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man dadya kabsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinariga ti panagbiag na. Patpatgag na dya kabsat ko. Oray ni nanang ko. Patpatgag na to. Oh, dahito'y tilistaan. Dahita, kita mo ti utang ti kamsat mo. Diyak mabasa. Ibagam latan naman o tayo itad ko. Ay, at dapat yung utang ni insan mo, Akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Ah, niinsan karda. Mano ti utang na. 2,000. Bayada mo nun tapat pag gumasama dahil diya kasinsin mo. Oo na. Sige. Patpat ka kami ng kabagyak, tata. Masyanang mo't lang iti tayo siya karda. Ta, nariga mo lang, di pa nagbiag na. Ta, agsakit siya asawa na, tata. So, sige man lang. Bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagim tararamidan na nubartag. Nakagalan siya ang manana. Iso ang nakagatang ang manan tinayon dilahog dito istor ko. Iti splik mananda gito inayon tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastoy laeng. Nay, adamo paglutwa mo dito yung istor mo, kakatinaw. Aywan kaka, tagluto ak man iti pang merienda. Isupay ang nayon ti lakok. Umigpigsan saki diti kitang bito istor mo, kaka. Imadupay dagiti lako maun. Medyo, adamot basit. Hay, dyan ako awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartok mga minon, idi kalman. Awan serbay ti pa nagtrap-trabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro ang kaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairuam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito'y crossing. Ay, nandiya istor mo. Nauraman. Anya? Ay, imposible matay tan Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito Nauram nga rodon. Pinanawam samot ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaisong inidip di lutluto ka bananak kiyo. Ala, wada! Naikimusan ti istor mo, kakatinaw. Naimbag ata na hilasin ti balay mo saan anairaman anauram. Ay na, awanan ti pagtatahunan ti pagbiyagang. Ay, kasalok pa itan nga awanan ti pagsapulang. Agurnong kantumanin kaka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Wan kaka, kapilitan nga gisursurak iti lang ko na tawan mo tantay store ko. Nala, edi nga raw ta agpili ak itigatangag. Agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natag. Mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Ay basta, ilibre kon dayta kada kayo. Intong pigat, magidagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ay, bayada ka. Tapno at daganan siyam. Ay, basta saan kaka. Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Tintay drama itakat manipod, kani pagayam tayo Zeni. Sana pudpud no anaga.
Kastiman ti surat ni Pagayam Zeni. Dear manang biyanang, adanay lepas ko a kurso. Nakapasaak pa'y iti board exam. Ngam si madutak nga agaplay iti trabaho. Gaputa pasig a big time, dagiti na boyfriend ko. Tauray saan na gwapo, basta ado ti kwartana, awan ti palabsek. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Nagpintas mo ta cellphone mo, Sene? Kat syempre intan jay nobyo. Tay baro amudal day ta. Kun nginginaan day ta. Sagmamanungay day ta. Basta, adu aribo ti bayad na. Apay, gatangam? Di ka nagarapaap tawan mo't pagbayad mo, Inga. Kaya't kumitla ama-amuan. Ano sagmamano? Ay, nasaan na masapol, tamang ano nakarkaro, amatay ka iti apal no mamuam. Anya? Sige, panawan ka pa tanay. Agur-ura dyan, nobyok. Agkita kami ngamin ita. Aw! At titi kwartam sinay hanay. Thank you manan, my honey. Ay na, iso alam na lab ka kat nga uray pangit ka. Tasan ka na imot. Ay, gapaw tayo ayatan ka na. Nakarkaro pa iti panagayat ko kan ka urli, my honey. Lab na lab ka mat nga uray pangit ka. Ay, agyamanak Ang mabaling ka di, adi mo sang kaibalikas dita. Pangit! Tanagalas adenggain, may lam. Ay, sorry O sige, saan ka nga uyawan? Ibagbagak lang tagpaiso. Ay, kahit sa dino pa iti kaya mo ang papanan. Ay, nabanog ako nagpaspasyar, honey. Agawid tansan. Okay nga raw. Itulog ka di balayaw. Sinay, imawag di kapsat mo ijay abroad. Damdamagan na no nairugi mo nga inlakad dagiti papilis mo para abroad. Ay, ibagayo ta saan pa'y lang, nanang. Hindi pa'y lang amain nga bagbag-anakin ka nga asikasumo dagiti papilis mo. Ngam di ka agkirain. Ay na, nagrikat daga abroad. Ay di ka katagyaman, taadda di kapsat mo amang tulungkan ka. Di mo mat nga rod ipakat tinadalmaw. Nakaturpos kay ti kulihaw. Nakapasa ka pa'y iti board exam. Ngam di mo mat i-apply. Sayang tinadalmaw, sinay. Agtrabaho akto ka di. Saan pa'y nga ita? Ubingak pa'y mot. Ay nanakaw, nagpardas ti panaglabas tal daw. Amangan nagbalaw kan taon, ngam bakit kagaya man. Kat di ka pa'y naka-apply iti trabaho. Sayang ti kwarta abinusbus mo anagadal. Nanang, saan nyo na problema ti panagtrabaho? Saan dak nga obligaan nga agtrabaho? Ta obligasyon nyo kas naganak ti mang paadal kanyak. Tanakdak. Ha? Ay, baribar ti panagsungsungbat jay anak mo nukas jay amabagbagaan. Ay na, anak mo day jay bakay. Iso nga sam ti ugali na. Wan, ngam di na kayat ti pakuriktar. No anya ti amuna, isaun ti sursurutan na. Talaga kasta Mapilit mo nga raw, no talaga adi na kaya tagtrabaho. Wala, ngam sayang jay nadal na. Ay, saan ta ubing paay? Awan pa'y siguro timod na ngagtrabaho Kan may sa ure awan trabaho na ta, damela ta kwarta na. Kwarta tinubyo na takasanaw, mahilig itibak ng anubyaw, tapno adda pagkwartaan na. Unay katikas ta pa nagsasaumon pilit. Anak ta ni sinay. Iso arumbang la soportaran ta iti amin aganwat na. Nga oray maday, kar aramidan na. Anya ati madingar aramidan na Ti pan nakirelasyon na iti saan agwapaw. Iso nga rumit ay ayatin na. Ay, ayatan nga. Saan na nga ay ayatan day jay? Kaya kwarta na tinayat na. Biyana! Nakapimpintas di anak ta. Imposible nga agayat iti kaskin ni Urlay. Ay na, ti kasta bakait. Apay, nagitila na pintas ken gwapo ayat at dakarbangan na nga agayat. Uray mo't dagiti awan itsura na Pagkukwartaan na laday jay alalakay. Kasmat la iti mo na anubyo na iti Lakay abak nang.
Ngam idi na ibos ti kwarta jay lakay anubyo na, sininaanan. Iso nga amu konti style di anak ta. Nagsweldo kan, Orly? Sampay nga raw, my love. Intong Lunes pa'y laan. Anya mo, daytan. Kanayon ang madili ti sweldo yung. Ha? Di ka pa'y laumikat, ijay. Umakar ka laangan iti sa bala kumpanya pagtrabahwam. Ay na, napintas ti saad ko iti kumpanyang ayang kaw. Sayang no panawa. Kakaiso na ang imatuswil daw. Winangam agkaradilay mati sweldo yaw. Asino mati sana masuron di tangay. Apay, ada pangaramata iti kwarta. Kada Ay, kanayon nga da. Sapay adda kayat ko agatangan. Addan yo arrival ala ko di gayam ko abagkan sapatos. Kayat ko dagi jay, mayat ta original. ay kagatangan ta alam. Ha? Adda kwartam di taaya. Mangirwar tayo di bangkaw. Ha? No kasta, adda pa'y kwartam iti bangko? Manungay. Basta day dulduling ko, ha? Apag balay tanto nagasawa, ta? Ay, o sige nga Rod, inta mangirwar iti kwarta. Tapno manggatang tanti kayat ko. Nakaap-apal ka, Sene. Manipod adda boyfriend mo. Magatang mo amin na kayat mo. Kas ina, baro manon tabagkan sapatos mo. Ay na, anyat serbiti kinaseksikan kinapintas ko ngay. Nujak aramatan ti utek ko. Ha? Iso asi kaingga, usaram mo ta utek mo. Adamay tsuram. Jay big time ti pilyam. Ananwam ti gwapo na wang makwartana. Uray la kay wano pangit ditan. Basta da kwartana mayatan. Sene, Practical ti biag itan ingga. Kitaan na ka. Uray saan ang agtrabaho dala ta kwartak. Tangamen, us-usarak ti panunot ko. Uray saan mo ngay ayatan. Basta big time, sige kiti. no kasta. Di mo ay-ayatan ni Orly a boyfriend mo, Sene? Ay ayatag mo, ano da kwartana? Ang amnawan maitad na, kagurgurak. Anya! Ingat, Uncle! Inga, asino di akin lugan iti daychay? Nagpintas mga luganan, nagdakkel ka nagsilap. Ay kwa, lugan ni Uncle ko. Ha? Ni, Jack lang pagarup nga dagayam uncle mo big time. Kadwan nagkapoy di abroad. Balikbayan. Barawan no balaw. Kwa? Balo, Sene. Ah, talaga? Ay, anya trabaho na ngay. Pensyonado na. Ay, kastaya? Ay, sayang. Jack na sangbot. Di kam nagamam mo. Pimanaw mutan. Agsublin tumanen inton bigat. Kabsat ni tatang mo, ano ni nanang mo? Kwa, kabsat ni nanang ko, Sene. Ah, kastagayam. Ay, wan, di kan samo nagawawi. Dani jay lugar yung hinga. Jak masango. Makumikumak iti trabaho. Agawi daktong makaurnungat, Sene. Mapmapanmat ngamin iti abang ko ti masuswel daw. Nagngina mga mintiabang mo dito eh. Kung nagalas mo ti balay pag nanagdam. Ha? Ay, awan mat ngamin ti masapulak analaka. Dayto yan ti kalakaan a boarding house, Sene. Mabigpig ko day siya anugan na. Taylugan niya uncle ni Inga day ta nagsardang iti batog ti boarding house na. Ay, payman, asit gakman ki day. Excuse me, sir. Sika di uncle ni Inga? Ha? Ay, naibaga na ngamin kanya kidikalman nga uncle nakakano. Pudno? Kwa, uwan na. Apay ka di. Ay, awan, kaya't ko lati makiamamukan ka, sir. Ay, siyak gayam ni Zenny, gayam ni Inga. Nice meeting you, Zenny. Mabalinti umay dita boarding house ni Inga, sir. Umayak kumamo makisi istorya kada kayo. Sige. Umay ka. Sene, rumor kami kini uncle ko. Uray agawid ka kahit. Inga. Bye-bye. No kaya't napay ti makisarsarita ka na ta. Inton mabinsan ang tirurwarta.
Winmat ngamin, Inga. Anya ka mat. Kaya't kung aron mo ti makisiningad ka ng uncle mo. Ha? Saan ka di, tata? Oh, wow, Juan. Tay talaga yan. No problem. Man nakigayo makmat ka. Ala, nagmisuot mo ta na pimanaw ti gayam ko. Ay, awatam latante ka na, Akseni. No mabalin nga bin kat di na kayat amakiin na yatak. Kagura na no makisiningad iti chicks. Anya? Patpatger na ng ambiente ka na ka. So, medyo agi mo no kwa. Siyak lang kami ti close nga uncle na. Kastagayam. Tata, ada ka din nobya yo? Ha? Ay, kwa! Awan pa'y, aksap-sapulak nga ron. Ala, eksakto. Agpadata. Agsapsapulak mo ti true love. Ha? Ay, awan ka di pa'y nubyom. Adangam i-break ko no bigat. Tadyak ay ayatan. Jak kayatan ti ubing anobyo. Lakay ti kayat ko itan. Ta sigurado adinak to isukat. Ha? Sini, no kayat mo, agsarak ta itirwar, tayo ti pagsaritaan ta. Agpaiso? O sige, kayat ko. Anya nga oras, ita ka din? Nagkapuam sinay, parbangunan Inawagak ni Urli itay, ngam ko na namatasan kayo anag kuyaw. Sinina akong day dyan lalaki. Nay, apay ngay, nagapa kayaw? Narigat mo tanog, pampamarangak lata na kanayon. Diyak ay ayatan day jay. Sa bali itan tay ayatek. Anya, no kasta, nakasapol ka manan iti sa bali aboy prinmaw? Talaga kasta, balasang akmat. Adda karbangak nga agpili no asino ti kayat ko apakiboyprenan. Kan at least, sininaak pa nga imuna ni Orly, sa akto na kiboyfriend manan iti sa bali. Ay, anyan anak ko. Naimbag nga oras niyo, tata. Nay, apay nga ngagsangsangit ka dito balay orlay. Maya ko magpatulong ka na kayaw. Ngaming kasi ninana ni Sinay. Ama mo ka nagbasulak ang kana. Intag ko maami kaya. Ay ipag-asim barok. No anya ti pangadeng ti anak ko respetuam Mga mintiyan mo ka nagkurangag. Wano nagbasulak. Kalamilat ng imbrinak. Ay kaya namat siguron ati maki-boyfriend iti gwapo. No taraon kumabarok. Nauman iti tinunaw. Kaya namatay sinigang awan o adubaw. Ay, barok, pasensya ka na. Ay, ngamdya mabalin na kontrain ti desisyon ti anak may. Iso nga awatam ko matigasat mo kan kwa na. Kasimot ni Urli ano kasta lakay. Awatan na tigasat na. Talaga kasta ni Ayat. Tay kunada nga rodain. Awan ti forever. Nauma siguro dyan nakta itinalaan. Kaya namatay gwapo Gwapo jay boyfriend na nga uray lumakay. Ti ko namkit day, nabakbak ng siguro day jay alakay ngam ni Urlay. Iso nga insukat nan adagaw si jay nobyo na. Wais ki di dyan nakta. Bilibak iti kinawais na. Kasday ati babae. Amo na nga usarin ti panunod na. Di na pa'y lamang mo day jay alakay ngam nakirelasyon na dagosan. Agam amudan tao. Kabayatan ti panagnobyo na. Ngam apay nga taakas jay. Binilin na tamot jay anak ta. Adita ka no ibagbaga iti oray asinaw ti may papan iti relasyon day ti day alakay. Kang runaan ka naw adita ibagbaga kiniingga. Kay nangigmumu jay imbaga na kadata. Saan ka no akayat ni Inga ama kinobya jay ulitag na. Kanakan na lang mo't ni Inga. Apay ngay aparitan na ama kinobya ni Carlito. Kumaano anak na.
Basta tong palantalatan timbaga dyan anak ta. Di mo pakibyangan da kita. Ulit ngay bagas ini, ha? Di mo ibagbaga ka ni Inga, di mo ipapan ka na ta. Ta sigurado alapdan na ta. Apay ngamin adina kayat na makinobya ka. Kun may isa ka nakamlaang mo't. Awan karbangan na amang lapod kun kay ti kayat mo nga aramidon. Kuha, very close ngamin kanyak dahil jaya ka anak ka. Takasla anak ko na. Sige, tungpala ka amin nga ibagam. Aywan, aghahangmat ng ti cellphone ko. Gumatang tayo ti baro. Anya cellphone ti kayat mo. Ibagam tagatangan. Oray nangina? Wan, basta ka balak langit di. Ay ayatan ka sa ini. Amin agindabam. Ibay ko. Basta ikarim adinak to sinaan. Wan, promise. Saan to ang mapasamak dayta? Sikan ti final. Sikan ti pakiasawaak. Ti pakikasarak. Kaano aya nga ikasarnak? Ha? Ay kuha. Inton umayatawan sa hindi. Tabisiak pa'y lakadag ito. No kasta, napaniijay mo ni Seni, nana? Wan, Inga. Ijay magtimbaga na papananda. Adda ka din napatag nga ibagam kwa na balasang kaw. Kwa? Adda, nana. Ngam agsubli aktulaangan. Kat agyaman na. At nabayad akong ti cellphone mo, Zeni. Ay na, agyaman akmanan Carlito, honey. Ay na, arakupan ka man nga agkanidibot ni Awan babay niyo. Ha? Ay, Inga, kana. Di nakawagan iti kaanakan. Ha? Ta saan apod no dayta? Aga-agaw ka itinobyo, Seni. Anya anobyo nga ibagpagamat? Mabainak nga agiskandalo dito mol. Iso ayak kayat apig sa antiboses ko. Agsinatan, Carlito. Ha? Ay, sus. Carlito, anya ti kayat asawan dahito Sorry, ang punutin paganing ka. Saan ko akanakan? No di kat ada relasyon mi. Anya? Ang di ka mananagan, tas ikatipilya ka. Patsya ka din akong kayat ni Inga. Iso nga ituloy tan tinarukyan ta. Nakasaritak ni Inga agayam mo. Sakbay ang nagawid ijay lugar da sinay. Inagaw mo ka na, tinubyo na. Ay, saan man nga gararamid iti sa uday dya babae? Tay din niyam amuna ni Carlito kanyak. Imbaga ng uncle na. Di na imbaga nobyo na. Basol ko nga ron. Basol na ata di na imbaga tagpayso. Kat apay, di ka agbalaw no apay ngayon limod na anubyo na day dya alakay. Ha? Apay ang masapol nga ilimod na anubyo na day dyan no awan problema. Di kay maawatan. Amangan mo't no adda ilimlimod day dyan alakay. Taapay nga inlimod da ti relasyon da kininga. Ha? Di ka madanagan. Tauran niya't mapaspasama. Di kanto sinaan, Carlito. Sapay ko mga ron, Zeni. Ikari nga ipay ko amin nakidawam kanya. Agyamanak. Ay, agkasar talangan. Tapno awanan ti problema. Desidido ako na makiasawa kan ka. Agyaman na. Agam sampay nga ita. Tinasayat, santa pa'y lapagsarita ti may papaniti da itabanang. Mangandakit din tanay lumami. Ulat po, Paikay! Sa bali man ng ti babaeng Carlito! Ha? Sino di tabagat? Ay, kuha! Mapanakon! Ay, di ka tumaray, Carlito! Ha? Carlito, mabit lang! Urayan na! Garanggan dyan ka, babae! Hindi ko dinapunutan! Sumapol kay Tibaro! Saan ka tatadaanan ni dasawa kin anak? Tsaka mo nga dasawa na! Imbaga naman kami na may sanabalo! Kat! Namati ka mat! Anay ko! Balagan ka! Sinamon dasawak no di mo kaya't nga dadaka sa mapasamag ka! Wala na! Sinagon di asawa! Kasta unay akigtot ko iti daydagundaway manang biyanang.
Impagat-pagat nak nga rod ti baket nga asawa ni Carlito, kat naibabainak iti husto. Iso matlagayam nga inlimod ti gayam ko ti kadat relasyon da ken ni Carlito, tasaan mo't gaya mapudno abalo. Nabayag mata na saan kami nakikita kaniing gagayam ko, tasaan na nagsubli iti lugar mi. Gapoy ti day dyan napasamak, nagpatulong ako ni ti kapsat ko, kat nag-abroad akmatan. Kat adak payla dito abroad, nga aging gaita. Alakastan, to'y pagayam mo, Zenny. Ala pagayam Zenny, sa bali man na leksyon, tinaipaay dito kapadasam. Sana nasaya at timanggundawa ay itipada tao. Ta sigurado, ladingit, pan na kay babain, kan malas, ti apitem to. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Zenny. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose pare ti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Nagapok ka ni pagayam tayo ateryo, tintay drama ita, sana putpunno anagan. Kastoy man ti kuna ni pagayam teryo. Dirman ang biyanang, ada ka kay suna nga anak mi iti asawa. Nga iso ti pa kay sentruan ti istorya agkan ka. Mahilig nga regalo ti anak ko. No adda kursunada na lalaki, regregalwan na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Susi mo, atoy inyagan ka iti meriendam. Isardeng mo pa iti agwashing. Ha? Ay, alam Ma'am Lirma. Sika ati pagserbiak ko ma. Saan asika ti mang serbi kanyak ta driver da laeng. Mabalin ka di, susi mo. Lerma ko malatan. Ikataman ti ma'am nga awag mo kanyak. Respeto day takang ka, Ma'am Lirma. Basta ikatam ti ma'am nga awag mo kanyak. Lerma ko namlatan, please. Sige, Lirma. Isardang mo pa iti agwashing itilugan. Agmerienda ka pa. Agyaman na ka, Lirma. Oh my God, mapantay gay hardin. Agsangot ang agmerienda. Apay no agistayin ka ngaminan, susi mo. Ang awang magkadwa ni nanang ko iti balay. Oo, di ayabamon dito'y balay. Ibagam taag na eden dito'y. Kababay mo't Lirma. Sanay. Ay, ni malamagay man. Gawin na ka. Okay. Alam day to'y. Kagat-gatang ko day taarelo para kan ka. Ay na. Ando na yung timay itad mo kanya, Lirma. Kababay na yun. Sana ka makasubsubalit ka. Ay na, baybay amday ka subsubalit. Sa anak nga agur-uray iti subalit. Alam mo. Kan itad mo mat kininanang mo day to'y. Sakay-sa kayo iti relo. Dua relo day ta. Pang babae ta may isa. Ay, ala, nakababae. Alakit din. Kas kalasab sa bali. Regalok day takin ka. Gaputa nagsaya at kaunay kanya. Madlaw, pa si kaunay iti driver tayo, Lerma. Nasingpat ngamin, papang. Naragsak akasarsarita. Kan madlaw ananakam. Kita, iha. Amang ano madibel at tirignam kenkwana. Ha? Apay, papang. No bilang laang tagayat ni susi mo kanyak. Kat aklonak mat. Saan nyo ka di akaya? Tadakan ka. No asino tipilyan apakin na yatan. No kasta. Kayat yun ni susi mo para kanyak, papang? No iso ti kayat mo. Kayat ni meten iti ina. Aday ta. May plaster ko. Tika barbaro awasing masintayo narang. Ay, kaano la idigimatang kay ti baro arifta. Ita washing machine man ang tiginatang mo. Saan mo ta siya tigin mata? Kasino nga raw?
Ni kadiduna. Saan? Di ngay lirma, day amaw. Manen, nagadon tinayt itad ni Ma'am Lerma ken ka. Kanuray siyak, may ramraman nak ngay kay kan na. Nasing petat ka nung aming kadakwada. Abangan mo't no da sa balya kay papanantar aramidan na kan ka nakaw. Aw, Nataer ka, mayat titaktakder mo. Iso a posible ti bagbaga. mama, di kay baalang dalirma. Kinsa anak mo lamay kariti pamilya na? Ang no bilang laang, kayat mo kaday. Ay na, imposible mo ti pagbagayo. Dinto mapasama ti pampanunutin nyo na. Mulaos! Nabayag ka din tinubyam iji abroad, susi mo? Nasurok mga 4 atawon na ijayan, lirma. Kano nga iti plano yu apa nagkalaysa? Agurnong kami pa'y, Anyamat nga iti nakitam iji nobyam, susi mo. Siguro nakapimpintasan niya. Kan nasingpet siguro. Kan siyempre, nagagat ta nagabroad. Uwan, lirma. Narigat ti long distance nga ayat mo, susi mo. Saan ka mailiw kan kwa na? Ay, mailiw mo, Nga manya ngay nga raw. Aganos kami, talaga kasta. Tano may saganaan mi, matibok lamin to a pamilya, lirma. Okay. Amo, apalak tinubyam. Ngamin, nakatumpong iti lalaki amang ipatpatag akaskan ka. Maulawa ka. Isagdang mo ti kotse. Ha? Ay, ma'am. Okay ka kadilang, ma'am. Maulawa ka talaga. Ay, insanggir na mo tibagi na kanya ako niyang. Ma'am, ipangkan sa ospitalan. Saan? Gagangay la siguro nga ulaw da ito. Iturog ko biit. Oray 10 minutes. Ay, sige, ma'am. Ay, simakit ti ulo. Pakiilot man ti ulo. Please. Nagsakit. Wait, ma'am. Wait. Nay, nakapasyar ka mo dito'y nano mo abalay may Ma'am Lerma. Wala na. Rest day ngamin ita. Awan gayang bubi dato'y balay yun, nana. Uwan, ma'am. Ay, pasensyaan yun to'y balay may. Talaga balay tinakurapay. Sige, bayan nyo. Tapapintasag to'y balay yun, nana. Ha? Pasiminto tayo. Kan paikan tayo iti bubi dati atap na. Ay, kay tama kaanakan. Ang mga masulisog ka. Yang kalmay. Ay, sus! Nakita ko jay amom. Uray, sana napintas. Napintas jay balay na. Adi pa'y trabaho kan negosyo dia. Yang kalmay. Nataar ka ngamin, ngay. Ay, sus. Amin na babay makakita kan kakat. Sigurado nga akas dia. Dami nubya ka. Ada pa'y la komunikasyon nyo ay kaniduna. Kay Wayne, nga mamano at istrikto mo ti amo na ang kag. Hay, kitama ka anakan. No ada plano nga makirelasyon iti sa balay. Was-wasam pa iti relasyon nyo iti nubiyam. Awan may sunggarado dok ko kung lirma ang kay. Uray na buyak nang. Kay Wayne, basta ni Dona ti ay-ayat ha. Agawik kay ti mabit Dona. Uwan, susi mo. Kailiw ka una yan. Uri siya ang raud. Agkasarta kay din sumang pagkan. O sige, kaya't kumatan. Di kan tog sub-sublit tabrudain. Umdas mo turnong ta siguro na pagrugyan tay tinegosyaw. Mga lakay ti passport mo, susi mo. Siyak ti gastos. Ha? Apay mo ti paspor, Mike? Agtur tayo di balasiw taaw. Siyak ti taya. Kanya? Agpaisaw? Wen, basta asikasumon dagiti requirements mo para iti passport mo. Basta siyak ti makaamukin ka. Aginanatapay diti hotel sa taagpasyar no madamdama. Sige.
Uray dito'y sopa, ti pagidakaw. Ay saan? Agkukot ka dita, taababa ti sofa. Nalawa mo ti kama. Ay, kwa. Susi mo. Hindi ka babain kanya. Ay na. Mariknak matkip. Adamot panagayat mo kanya. Mabain ka lang amang ipod no iti day. Ay, Lirma. Ay, atan ka, Susi. Ay, sus. Amok amabain ka lang agdaton kanya. Ay, kwa, saan? Nadingitag? Namawang magpanagayak ko ka. Nagsakit mo tanday ta ngayon bagang. Sorry, Ada mo nobya ka? Ni Donat, ay ayatag? Nanamay ti biyag mo iti dinak. Nadingitag? Dakabalan nga lalawan, tinobya. Nagkasar ka nun ni Susi mo, iha. Si magpatgaya man tinubya na. Agkasar lang. Apay nga ro dakas ta tilangam. Di mo kaya ta mga asawa, ti driver ta? Ay, masurunak lang, papang. Ngamin, ado ti utang ni Susi mo kanya. Aniya, katsingiram Talaga kasta ti aramidag, papang. Ha? Asino da ka di? Ni Susi mo ti masapul ko. Sana si ka. Ha? Sumar kayo, ma'am. Oh, aday ka. Nakalista amin dagiti utang mo dita. Ha? Utang nga? Wan, bayadam amin dagiti hinuthot mo kanya. Ay nga hinuthot mga ibagbagang mga Lirma. O may hinuthot ko kang ka? Basaam ngamin dagita nakalista aday ta. Nagiti mo iniintab mo kanya dagitoy. Jak intad dagita. No di kat impautang ko. Ultimo tinagastos ko anang paripir dito'y balayaw. Bayadan nyo. Awan ti libre dita. Kastamit ang ti ginastos ko idinagtor tayo abroad. Bayadam amin dagitay. Oh, nakasurat amin ti total ti utang mo. Anya? Idarom ka no di mo bayadan dagita. Kat, nagbayad ni Susi mo, Teryo. Kaya pa'y ngay, kapilitan Tagdarong mati anak ta no di nabayadan. Ay, pimanaw lakat nga rudan ti driver tayo, lakay. Mabain siguro. Adamat labasol di anak ta. Taitid namat ngamin, ti kompormila ditan ken ni Susi mo. Katawan mati nagkinaawatan da. Uwan nga rod. Naasam amang regalo. Ngam agsingir mat iti udin. Ay, kababay ti kasyay nga ramid na. Ay, kapilitan nga agsapul tayo iti kasugat ni Susi mo. Kas driver. No kasta insan, di ka nagsubli ti trabaho? Sanay? Tadi na mapalubusan ni doon nang agsubli jayay. Ay, kadwa na insan. Tamangan kit din pikutan na kadya balasang nga mom. Mayaw awanton ni Dona Anubia. Sa makidin sang. Tani mo doon na ti ay ayatag. Ay, wain. Mapangkakig di agaplay, Wan ko mga rodin san. Hanggang tulungan naman. Yam muna kitisigon nga mom. Sige, mabanta di balay dahin sang. Well, ma, iso ni Gino. Kasinsin mo itla ni Susi mo. Iso timang sukat ka ni Susi mo kas driver. Gino, iso ti anak ni. Naimbag nga orasyon, ma'am. Kastamot kan ka. Awan pa asawam. Awan pa'y, ma'am. Di nakawagan iti ma'am. Dapapakan mamalaang ti awagam iti sir kan ma'am. Ngam siya, jak kayat nga awagan nak iti ma'am taubingak pa'y. Para laang kadagiti babakit dayta. Ha? Lerma ko namlatan kanya. Nalawag. Ket uwan no iso ti ko nam, lerma. O sige, sapay ko ma, tama ipasig mo adagos ti bagim kada kami, Gino. Di ka ko magbabain. Nag-shopping ka mati ha. Anya, taginata. Sapsapatos sa amat na kita. Uwan pa pang, itad ko kinigino. Tarut-rutan di sapatos na. Igatangak pa'y iti pantalon kan bado na. Anya na kita? Ilakom, uno itad mo kan kuana. Itad ko, papang. Kita ma,
Amangan, wadan to manan di mo magustuhan kan kuana. Kat singiram to manan. Dagit itad mo. Ha? Ni papangmat. Tila ibagbagana. Awan kas tagsig sigurado. Tani, nari katan. Kenapa nga ikam ni Gino? Masyanak lang kan kuana papang. May sadya sapatos na. Kandaan dagiti kawis na. Gino, at iti sweldom. Ninayunak dayta. Tip mo kanyak. Ha? Agyaman ma'am. Lerma ko nam kanyak. Di nakawagan iti mampunak mo. Ah, Gino, madamag ko man lang. Ada ka din nobyang. uwan lerma. Iso na lang, ta LDR kami. Ta dayo ti lugar ta. No bilang makakita ka iti kasukat ti nobyam. Nakasagana ka amang i-break kan kuana. Ay, saan lerma? Diyak kabaylan na sinan ti nobya, tayo ayatag. Nasingpo nga main. Baknang ka di? Saan? Pada ka na kurapay laang. Apay, di mo kayat tibak ng anobya? Saan amarukod ti ayat, babaen ti kwarta lerma. Apay, di ka mailiw iti nobyam. Mailiw ka? Kayat mo tamapantay iti lugar da. Adamat lugan nga aramatan ta. Iko, kababain lerma. Di kag babain Gino. Ngamin, saan kan asab sa bali kada kami. Nang runa kanya. Anya? Agsagana ka, tainton bigat. Mapantay iti lugar ti nobya. Anyat aramiden ta dito resort, lerma. Dumsaag tapay laang. Agpalabas ta itirabi dito eh. Ha? Ayun gayam. Ati kabarbaro kan nginginaan arilo. Sing-sing kan kwentas dagitoy. Para kan ka. Ay, ala. Awan mo't pagbayad ko kadagita, lerma. Saan mo abayadan? Itad ko day takan ka. Libre. Anya? Kan adda tay saan ama us-usar ang motorsiklo ijay balay. Nakitam day chay. Uwan? Kukam ton day chay. Kan adun tupay ti itad ko kan kain ton makaawid na. Kan mapantan to ag shopping inton bigat. Gatangan ta amin akayat mo ijay mall. Ay, kat sige Sikat ni makamo, lerma. Madanagan akteryo. Tila mait-itad manen ni lerma iti driver tayo. Inted na pa'y gayam tay sigod a motorsiklo na. Di na madlaos usarinin. Madadahil lang no sana mausar. Iso abayam no inted na. Di na ko mainted day jay tasayang. Inla ko na kuma. Oray impahulugan na kuma. Ay, binagbagantan. Ngam ipapilit na matiam mo. Adda nga tanagkin na awatan da. Diya mo. Abay, inaram nga ta ni Gino, ti anak ta. Diya ka mo at tinasayaat. Kasarita tanto man jay anak ta, lakay. Sir, ma'am, alaan kay kumani ng kaninong may ton kasarmi tinubyak. Ha? No kasta, agkasarkan Gino. Uwan, ma'am. No, manugot kayo ang agbalin aninong kaninang may. Sir, ma'am. Awan problema iti dayta. Kaya't mi, Gino. Anyat pagdabdabugam dita, lerma. Awan pa'y limpyo lalaki. Pasig da amin nga ulbot. Ha? Haniya. Kunak man no sinaamon jay nobyam, Gino. Ne, awan mo't imbagbagang akas ta, lerma. Nagadungin inted ko kan ka. Ngam pasakitan naklagayam. Amom ngay ayatan ka. Ngam apay ngay ang mga sawa kan iti sa bali. Apay. Ne, awan mo't nagkinawatan tamam, lerma. Bayadam amin dagitin inted ko kan ka. Di ka matanagan, ma'am. Isublik amin nagijay. Kas makita, mait. Awan apulos ti inusar ko ngayon inted mo kanyak. Nakadulin amin iti silid ko. Kain pati motorsiklom. Nakaparada iti garahe. Jak inus-usar day jay. Kain dagiti kwarta ngayon inted mo. Adtoy. Nakadulin lang iti wallet ko dagitan eh. Oh. Ha? Adalis taak.
Inlistak amin ng inted ko kan ka. Siguraduam ang maisublim amin. Ada mo listak, Ma'am Lerma. Inlistak amin nga inted mo kanyak. Ha? Ha? Siguraduam nga agtali tilistaan ta, Gino. Una, ikumpara ta tilistahan ta, ma'am. Ulita, may subli amin kan ka, dagitin inted mo kanya. Iya, gustong ti panagsangsangit mo. Kaya nawan ti rumbang asangitan. Tawan mo ti relasyon nyo ka ni Gino. Nasakit lang amin tinakam ko, papang. Kunak ano matinag tirik na kanya. Tanaga dun dagitin inted ko kankwana. Ngamsaan magayam. Ikateman kami, hindi kasta ngaramid mo. Nagsem ka, mangirig-regalo iti kurso na alalaki. Tapno armen makalang. Ngam sana nasayati kasta iya. Urayem nga isuda ti agdaton kan ka. Kasanon, makatumpong ka iti hut-hut alalaki. Awan, ibusin na ti kwartam. Pagyamanam, tanasing pedag iti nagbalin a driver tayo. Saan na ka ginundawayan? Papang. Saan nagaputa kurso na dam ti lalaki? Ketila mait-ited mo kanikwana. Nga uray saan kayo pa'y langag nubyo. Saan nga amin na lalaki? Ket rupat regalo. Wano rupat kwarta. Laglagi po mo kumaday tayo. Kasi ti Diyos man ang biyanang dimngagmet ti anak ko iti pamagbagak kenkwana. Takalpasan ti namidwa pan nakapaay na, di na inulit ti naramid na. Aging nga damat la nagaram kenkwana, kat nagkasarda. Kat ita adda upat nga apu kume kenkwana, kat naragsakda sa nga pamilya. Alakastan, to'y pagayam mo, Teryo. Nalakad sa paylakuma, tanaragsaka kanayon ti pamilya ti anak yo. Kastamutan dagiti apo ko yo. Bueno papagayam, di taan tinagpatingkaan ti pakasaritaan, ni pagayam Teryo. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. Insorat wanin your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo. Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagnina, iti tunggal maysa. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama itakat manipod, kanipagayam tayo aloyda, saan na pudpudno anagan. Kastiman, ti kuna ni pagayam loyda. Dear manang biyanang, kayat kumanmat apay drama ti kapadasa kitibiyag. Bareng makaita di ti adal, kadagiti padak ngagdengdengag. Adda nobyo kakalugarak, ngam iti addabak nang anamamok, jakon pagan ano ti sigod anobyok. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Ay, apay ngayon sinanak. Anya tinagbasula, Luda. Awam mo ti madingay naramid ka. Basta agsinatan, tahaan kan ngay ayatan Roberto. Ay, apay ngay. Ada nagkinaryan ta. Ani patay lati mamagsina ka data. Han nga amin nga kare kat matungpal. Ay? Han nga data tinay kare para iti tunggal maysa. Ay? Basta agsinatan, period. Ay.